usang pundok sa kamatang-unang dumanhuganon of Sidlak Bitoon Cultural and Performing Arts from Bitoon National Vocational High School. Ang lamian sikat nga baboyng inasal sa lungsod sa Talisay, dili lang sa kundi na pulo ka mo. Unsa man po lang imuha? 5 kilong baboy para sa sagatos na bisita. Ang humba di Ops! Ayaw sa akong kalatas. Ay sa tasatong lungsod sa Timanho. Unsa man po na imuha silingan? Ang akong handa, maokini ang sikat sa tibuo Kabisayaan. Upamana sa atong katiguangan. Mao ang lechon nga Bisayang manok sa Timanho.
Cultural and Performing Arts from Bituon National Vocational High School, headed by Flor de Lisa Gabotero.